Mahimtang sa panahon ng latest news. Diyaron sa tuloy niya ang Pag-asa Mactan, pinagi ni Sir Joseph Merlas. Sir Joseph, mayong butag. Maayong buntag usab na Sir Ariel og sa ato ang mga sukitig paminaw. Ug mao ni ato ang latest with update para karong adlawng Martes, March 25, 2025. Wala gyapon tay gi-monitor nga LPO Bagyo Sud o duol sa ato ang Philippine Area of Responsibility. Apan natay duha ka weather systems nga nakapekto sa atong nasod. Una ni kining ITCZ o Intertropical Convergence Zone nga nakapekto diha hinuon sa may habagatan nga bahin sa Mindanao. Ang ikaduha kining easterlies o ang init ug umog nga hangin nga gikan sa dagat Pasipiko o silangan mo'y magapasulabi sa nahibiling bahin sa ato ang nasod. Para karon wala na nakapekto ning amihan o northeast monsoon sa bisanasang bahin sa ato ang nasod. Maong sud sa 24 oras ang tibok Visayas, lakip ng probinsya sa Sugbo, aduna tay generally fair weather condition o maayong tempo sa panahon. Apan nahigayon usab nga init nga tempo. O kung natay mga pagulan, kini mga pipila lang, mga isolated cases o dila usab magdugay na mga pagulan dala sa easterlies. Gani karong mga orasa, wala tay nasigpatan na mga pagulan sa bisanasang bahin diri sa Kabisayaan. And continuous monitoring gihapon sa mga possible issuances of thunderstorm advisories kung naman. Kemtang sa atuang hangin o kadagatan, wala po tayo gale warning nga giisa sa bisanasang bahin sa atuang nasod. Ang tibok Visayas adunay hinay ngadto sa kasarangan nga hangin nga gikan sa silangan ngadto sa aminang silangan o atuang kadagatan adunay malinawon ngadto sa kasarangan nga mga pagbalod. Sa Cebu atuang dagat motaob ni sa alas City 28 unyang gabi ginagilawmon nga 1.2 meters ug mohunas sa alas 3:51 ugma sa kadlawon nga nagimabon nga negative 0.1 meter. Atong temperatura 25 to 31 degrees Celsius ug atong haring adlaw misubang sa alas 5:45 sa buntag ug mo salop ni 5 minutos sa dili pa mag alas 6 unyang hapon. Ug matong latest pinili sa buhatan sa Pag-asa Mactan, Visayas del Oeste, si Joseph Merlas, maayong buntag. Salamat kayo, Sir Joseph. Mayong adlawng Martes sa Pag-asa Mactan. Welcome sir, maayong adlaw Martes usab. Okay, good morning. Mga pamukaw, uban kang Cobra in action. Inyong debate ang atong dagan sa kahimtang sa panahon. Nining adlawng Martes, pizza 25, bulan sa Marso, tuig 2025. Mahimtang sa panahon. Inyong debate ang atong dagan sa kahimtang sa panahon, pinagi ni Sir Joseph Merlas, ang atong weather specialist gikan sa Pag-asa Mactan. Salamat sa Pag-asa Mactan ug mayong buntag kanatong tanan. Gusto mo simba sa kabisi di makatunga. Adunay live na misa mo tambong og magamputa. Gusto balik